Mayong buntag sa tanan. Amen. Salamat sa Ginoo no sa kadasig nga gihatag niya sa matag usa ka nato nga moarita para sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mayo bang kabuntagon sa matag usa? Amen. Amen. Salamat kayo mga presko kay mga dagway. Hey, salamat sa Ginoo. Og ang akong gipanghangyo ang tanan sa pagpamaro. Ato ta sa atong ibutang ang atong tasatag sa kakasing-kasing kinabuhi atong una atong isentro diha sa presensya sa atong buhi nga Dios aron sa pagdaig kaniya aron andam ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Apan sa dili pa sa pagsugod akong gihangyo si Pastor Gideon para sa opening prayer. May buntag sa tanan ato ta sa pagduol nga to sa atong buhi nga Dios. Ato siyang duolon uban sa tibok nato una kasing-kasing. Sa tibok nato nga kalag pusog di maoy gihulat sa Dios gikan sa matag usa nga mohalag sa kinabuhian ang kani. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makakagahom, Dios nga maoy nagatiman kanunay sa among kinabuhi. Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa mga tawo nga binangom kanimo. Ikaw nga Dios nga wala gayud mausab, kanunay kang matinud-anon, kanunay kang maluluyon. Kaniadto karon og hangtod sa kahangturan ang imong ugma, kanunay nimo gipaabot ibabati sa matag usa. Nga mintuog midawat kanimo amahan. Diha kami o Dios aron sa paghalag sa among kinabuhi, sa kusog nga imong gihatag kanamo, sa mayong panglawas nga imong gipasinati sa tibok simana diin imong gihatag kanamo. Diha kami o Dios aron amo kang halaran, awitan, pasidunggan, ug labaw sa tanan amo kang pasalamatan. Salamat o Dios sa tanang butang nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa imong protection, pagbantay, sa imong pag-atiman sa tanan namong mga kaigsuonan nga imong makatawhan. Diha kami o Dios aron amo kang daigon. Diha kami o Dios aron amo kang simbahon. Nga sa among paghalad sa among kinabuhi, among gipangayo o Dios ang imong pagpamuhat sa matag usa. Di magpanalangin ka na usap ka sa among kinabuhi sa imong mga pulong mensahe nga gikinahanglan namong madunggan. Bless Ginoo matag usa nga niya karon bisan pa sa among mga kaigsuonan amahan nga paingon pa lang niini maong tigumanan, padayon ka o Dios magablas, padayon ka o Dios magadasig, walay makaulang, makababa kanila, diin malipayon sila nga mosimba kanimo, mosimba mo hala diha kanimo Dios. Padayon ka usab mga panalangin sa akong mga kaigsuonan nga nakigiusa sa among pagdaig, paghalad, pagpasalamat kanimo sa akong mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan pinaagi sa pagpaminaw o Dios sa FM Station 101.3. Padayon ka mga panalangin bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing lugar sa Pilipinas o sa naglaing mga nasod sa tibok kalibutan nga nakig-uban kanamo pinaagi sa social media. Light it be, O Lord, sa pulong mo kinabuhi ko. I-bless Ginoo matag usa. Mabati usab nila ang imong presensya. Mabati uabot usab kanila o Dios sa imong pagpanalangin, ang imong pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa among pagpuyo sa kalibutan. Amahan, salamat o Dios nga imong kaming giinluan, imong kaming gibatarong, gibalaan sa imong atubangan. Aron kami takos nga muhalad, takos nga mudaig, takos ka o Dios nga mo takos na imo kaming takos nga mo pasalamat kanimo tungod sa imong paghatag o kapasayloan sa tanan namong kalapasan. I declare blessing sa matag usa nga sa amo ang karon nga panag-uban, malipayon na usab kami modawat sa imong panalangin. Malipayon na usab kami nga makasinati sa imong pagkamatinud-an sa matag usa. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Oh, amen. So, amen. Ato mo nang palakpakan ang Diyos. Amen. Atong palakpakan siya. Kay Diyos siya nga angayan nga mudawat sa atong mga pagdaig. Amen. So, ato ta sa pag-abi-abihay mga igsuon ko sa Ginoo niya kanang mahimo niya sa atong pag-abi-abi. Ato jud tan-awon ang atong isig igsuon diya sa pagtuo. Di kay bulamano ra ka wala nagwa ba. Kung mahimo makakinahanglan tong kumusta sis Brad. Salamat ka sa Ginoo. Amen. Dayon dia igsuon maglamanuhay. Dayon dia sa paglamano ipakita ang atong dagway diha sa ipakita ang atong kalipay diha sa atong dagway. Amen. Amen. Hallelujah. So
pagsugo sa atong buhi nga Dios nga dili nato kalimtan ang pakigugmaay. Ingon si Jesus, pakigugmaay kamo sa kinising-kasing dayon. Diha sa paghinigugmaay, napagdinasigay, napagtinapangay, o naakanunay ang panag-inampuay. Amen? So, ato ta sa pagsugod, mga igsoon, sa pagduol nga to sa atong buhi nga Dios, uban sa ato ang kasing-kasing unahuna, ato siyang welcome sa ato ang matagusan ato kakinabuhi sa atong kasing-kasing. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Amahan, nga imo kami gihatagan o kigayon ng panahon nga mahalad na mo ang mong kinabuhi kanimo. Ang amo ang kasing-kasing, ang amo unahuna, ang among mga talento nga among naangkon na dawat ikan kanimo, ang among mga hiyas nga among napatunan, nga among naangkon ikan kanimo. Salamat, Amahan, nga imo kaming gidasin, imo kaming matangag panahon nga mahalad na mo kinidiha kanimo, Amahan. Dawata o Dios ang among mga halad, mga pagdahay, pagpasalamat kanimo, Amahan. Yes. Thank you, Jesus. Ni ako magahalad, ni ako sa parawit kanimo, ni ako makapaubos pagkakahimaya, kadungkanan pagdali. Kami ang Diyos, hallelujah. Ni ako ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadungganang pagdahil. Dios Espiritu, Yes, hallelujah. tusagan ako. Pumasi o Diyos sa iyong presensya hanggang sa matagusan. Dios Espiritu, tun ako, santang maghahalad kanimo. Diha kami o Diyos sa paghalad kanimo, Lord. Oh, thank you, Jesus. Di ako Maghahalad, di ako sa pag-awit kanimo, di ako magapaubos paghatag himaya, kadungganang pagdahil. Dios Espiritu. Dios Espiritu, konsakan ako. Dios Espiritu, kun ako, santang maghahalad kanimo. Dios Espiritu. Hallelujah. Dios Espiritu, Glory to God. konsakan ako. Dios Espiritu, kun ako, santang maghahalad kanimo. Santa
Hinausap na mo ang imong presensya sa among paghalad kanimo sa mga pagdahay, sa diha nga mag-aawit kami mga pagdahay nga pagpasalamat kanimo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nagsuon ka sa Ginoo sa dili pa ta moadto sa mga pagdaig. Naingon ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 150. Naingon diha nga dayga ang Ginoo. Amen. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang paganumhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo diha siya. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trumpeta. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo kamong tanang binuhat. Dayga ang Dios. Hallelujah. Naingon diha nga sa atong mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, ato siyang daygo pinaagi sa atong mga panagsayaw. Amen. Hallelujah. Ihatag ang atong pinaka the best ngadto sa atong buhi nga Dios, ang atong tibok kasin-kasin, kusog o gunahuna ato nang ihalad ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ingon masayang Kristiyano, anda na ba kita? Amen. Ipin
kanunay mo kaming gitudluan o gigihan, kanunay mo kaming giandam o Dios, aron sa imong gingharian kami o Dios, mag-uban nga magdaig magpasalamat kanimo. Thank you so much Lord sa imuhang pagtudlo, pagtrain ka namo aron kami mahimtakos angayan nga matubang kanimo sa pagdaig pagpasalamat hangtod sa kanto na naman. Sa padayon namo nga pag-alagad kanimo, dili kami o Dios mabalakad, dili kami o Dios dapat maluya, dili kami o Dios maluya tungod kay mag-uban ka kanunay sa amo ang pag-alagad kanimo o Dios. Magpanalangin man ka kanamo sa dihang, magpadahil kami sa pag-alagad o pagsimpang maghalan magpasalamat kanimo. Dalaygon ka ka Dios nga mag-uban o pagpanalipod ka na akong tanan. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Love
Jesus. Kasaligan ka sa tanan ng mga sitwasyon sa among kinabuhi. Kasaligan ka, O Diyos, sa imong mga saan. Kasaligan ka, O Diyos, sa imong mga pamahagi. Dili kayo pagpakyan sa imong mga pamahulugan. Dili kayo maghawang ang imong mga mensahe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa iyong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Kanimo lang ako may katagbawa. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Kanino lang, O Diyos, ako may pagsali. Kanino lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaugan ko. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang utang. Iinit kalibutan. Yes, Lord, pagkatapos mo Diyos sa isang pagkatahon Diyos sa imong ngalan. Kay ikaw man ang kaluwasan. Kada kong nandito sa imong trono. Kay gusto kong makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang utang. Iinit kalibutan. Yes, Lord, magbuo kami, Jesus, niya kanimo lamang. Musali kami diha kanimo, Diyos. Yes, hallelujah. Yes, Lord, buto ako, musalig ko kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong
Kanimo Dios, walay makatubong kanimo Amahan. Ikaw ang Dios kang iyas kiko kalibutan. Dios kang maoy naghimo sa tanang mga butang. Dios nga maoy naghimo sa kinabuhi sa tao. Ang among kinabuhi alang kanimo. Imong gibayran ug imong gipanalanginan ang among kinabuhi. Aron among alagaran ka o Dios. Aron among kang simbahon. Aron among kang awitan daygon pasidunggan sa matagusan namong kinabuhi. Thank you, Jesus, nga doon na kami nalakbanan. Thank you, Jesus, nga doon na kami kasaligan. Doon na kami laumanan sa tanang mga sitwasyon sa among kinabuhi. Salamat, O Diyos, na padayon kang magdasig, maglikon, magtudlo sa matagusan. Panguluhi kami kanunay sa tanang panahon. Panguluhi kami pinagising mo mga mensahe na among madunggan sa among karong panaguban. I declare blessing sa matagusan right now in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat kayo sa mga awit nga makalangit na panalanginan ba ang matagusa? Amen. Salamat kaayo. Og nining sunod nga bahin atong paminawon ang usa ka testimony sa atong igsuon ang naka-assign diri. Wala. So kisa may gidasig diri nga kanang mo pasalamat mo hatag sa iyang share sa iyang testimony diha sa atong buhi nga Dios. Nasa gawas? Basig nasa gawas. Ay, siguan ko no. Kisa may gidasig ganadi sa gawas mo hatag o testimony mo share. Si Kuan na lang, si Kuan. Si Noy Moses kay bakutong ka birthday. Si Noy Moses na lamang. Dara, atong paminawon ang iyahang testimony kadaugan nagihatag sa buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Atong pakpakan ang buhi nga Dios. Atong buhay na Diyos na itabot ko ni higara cinta. Amen. Nahilap ko ang tanan. Kasunod perti na ko kiyapon. Amen. Cinta yun ko kiyapon. Nakot. Yan. Ang itutok lang niya. Kuhan. Istimunin ako niya itong tayong bulan. Tulong to. Sabado gabi yung pagkaugmas simbara pa. Ma, yan. Ako, anong pangyapon? Nagsiyong ako tato na siyar. Pag-umak pangyapon. Ano na magi ko mamari pagkaugma. Di magi ko mato. Pagkaugma, nawala naman. Nauma naman po kapon kung sobat ato sa siya
Oo. Yan ko kung giayo. Yan kung giayo. Dili kay dagway lang ang giayo. Kung giayo kay aron ko makasing pa diri. Amo tatlo. Salamat kayo sa itong buhay nga Diyos. Anak ginatong Ginoo no nga kanang maayo ginatong buhay nga Diyos kung sa natong pamation sa atong lawas kay para makapadayon maghapon ta sa pagsimba diha kaniya. Amen. So muna niya ata dira karon. Muna na ata diri tanan. So sunod nga bahin ato ta sa special number sa tanan nga mga kababaihan mohalad og awit sa atong buhay nga Diyos. Kung gitawag ta ng mga kababaihan goodness of God. Maayong buntag sa tanan, ani kami sa inyong atubangan aron among awitan ang atong buhi nga Dios nga nag-uluhan kini og goodness of God.
Amen. Salamat kay sa Ginoo no, sa awit nga makalangit. Ngayon ang awit nga kanunay nga maayo matilodaan ang natong buhi nga Dios ug hangtod na kita dunay gininhawa atog yung dayon ang atong buhi nga Dios. Amen. So nining sunod nga bahin atong ipahilunang atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, atong ipahilunang atong tagsa-tagsa kauna-una ang damo ng atong mga Bible nga naaban karon sa cellphone or naa katong Bible nga katong libro. Atong andamon aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga pagadadon sa atong pastor si Pastor Gideon Candelario. Atong pagpakan ang buhi nga Dios sa ilang kinabuhi. May buntag o happy Sunday sa tanan. Inay mong tapat, blessed Sunday. Una karong Domingo sa bulan sa Disyembre, katapusang bulan sa tuig 2024. O sa bulan sa Disyembre, adunay 5 man siguro ni ka Domingo, 5 ka Domingo. So 5 ka Domingo mga kaigsuonan nga gihatag giandam sa Dios sa bulan sa Domingo aron makapadayon ta sa pagpangandam sa pagsugat sa moingon ta nga bag-ong tuig. New Year na gyud, no? Kumusta man inyong New Year? Sa inyong mga plano, sa inyong mga nakatunan sa pulong sa Dios. Kay sa unang panahon, labi na kung katong nga nakasway o pagpangamo, kisa may nakasway o pagpangamo, pagpaboy, pagpamid, kasagaran na to ang maamo, mga insik. Ako kapila ko kaamo og insik. O niya kaamo kog insik sa Manila, diri sa Cebu. O niya katupong nakatrabaho kog Dumaguete. Murag may pagka-insik po to. Kay matud pa nila, miingon ako mga kauban, Pilipino man ta ni pero may pagka-insik. Iko nga naman. Isang tihik. Tihik daw. Pero doon ay mga insik nga, tihik. Kuan sila kanang grabe na sila management. Wala ra kaayo ma-absis sa Pilipino kay kasagaran sa Pilipino hala-hala basta na ikwarta. Kasagaran sa mga ato ang nahibaw-an kaniadto nga maupoy murag isundog-sundog sa mga Pilipino before mo sud ang bagong tuig. Kasagaran maglihilihi dayon, mangalap dayon, mag-andam day kwarta para ipalit og prutas ng mga lingin. Mga lingin. Amot usay mensahe nganong mag-andam og lingin, ang suhid-suhid ra bagyod or sundog-sundog para na arag lingin. Ang uban mo bitay og lingin diha sa puntahan. Ay mga lingin. Wala, tabyog-tabyog po ng lingin. Ya, bitayon po, inig ka alas 12. O niya, usa ka ha, para musulod ang blessing, panalangin, or musulod ang kalinaw. Usa ka, no? Usa dagay ka mo, namoy nasayra, namoy mga idea, nga nung magbitay-bitay ang mga tao, inig ka alas 12 sa gabi, ang puntahan og lingin. O ban po na sa lamisa, puro lingin. Namay idea? Ako wala ko idea. Aron makapili mo tagkwarta? Aron malipayon? Nya resulta siguro niya kong lalis. Kung wala ang pulong sa Dios, walay Dios, wala ang presensya sa Dios, gagmay bitwel, lalis dayon. Urag nawag tama po ang lingin. So, sa Biblia mga gaigsonan, lahat na ito makaplagan kung unsa ang gusto sa Ginoo aron ang kinabuhi sa tao. Okay, pwede ra gyud ibutang sa lalom. Salamat kaayo. Wala ko kamatikod da. Sige. Maabot ra man gyud ang panahon nga maplastada na gyud atong lingkuranan kay mao na mapunay amo ang bisihan sa akong asawa ug kanatong tanan sa pag-andam alang sa mga materyales para sa kuan kay human naman gyud ang dire human naman mao na punay among pukusan sa pag-andam tigom alang sa ato ang tigumanan kay na mayuta ang ato ana time o mga materyales nga
ato ang pangandaman. Nindot na atong lingkuranan na nindot na po ang ato ang pagsimba, paghalad nga to sa tuboy nga Dios tungod kay dili naman sama na ani nga magwali ko ang uban na as likod, dili na ko makita ang uban naminaw ba or ang uban wa po maminaw, pero importante nga ang tanan naminaw, no? Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nga ato karong hisgutan, magdala ni nato sa atong mga anak o mag-andam ni sa atong mga anak o kanabitaw kinabuhi nga puno sa panalangin o kinabuhi nga taas. Nindot kaayo no nga kita ang mga ginikanan magsudong pa sa ato ang mga kabataan nga doon na sila'y kahintang nga maayo, layo sa katalagman, layo sa kadautan, kumbaga layo sa mga dautan. Kitang mga ginikanan mga kaigsunan, malipayon kayo magsudong sa ato mga kabataan nga mahimok silang magmalampuson. Labos sa tanan, nakakaon sila sa pagkamatinabangon. Kay usas mga gikinahanglan gyud sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan ang pagkatunan kanang makatunan pagkamatinabangon. Ang tanan niyo pagkamatinabangon. Kay ang prinsipyo sa Dios nga imong makita sa Biblia mga kaigsunan mao ni buhata ang gusto nimo nga buhaton sa uban diha nimo. Kumbaga buhata ang gusto nimo nga buhaton sa uban diha nimo. Buti pasabot kung gusto kag buhatag maayo, ikaw ang una mo buhat og maayo. Amen ba? Amen. Kung gusto ka nga dunay manghatag, dapat ikaw ang mutikang sa pagkamahinatagon. Amen ba? Amen. Bless ang tao nga makasabot sa prinsipyo sa Dios. Gidala ko sa Ginoo mga kaigsunan sa iha nga gihimong sambingay mahitungod ni ining kinaiya sa usa ka tawo nga marang-arang. Gitawag gid sa Biblia dato diha sa libro sa Lucas kapitulo 12 versikulo 13 hangtod sa versikulo 21. Ang gihisgutan dinhi mga igsoon ni Ginoong Hesus ang sambingay mahitungod sa dato nga buang-buang dati sa parables. Lucas 12 versikulo 4 kapitulo 12 versikulo 13 versikulo 13. Kaya ako ang ibutang dire 4 man pero 13 ni siya. 12 13 hangtod sa 21. Sige. Ang nakakita na mayong amen? Amen. Sa mga bata, paminaw gimog maayo tungod kay time ni siya nga makakaton mo, labi na gid sa mga mamag mga papa nga makakaton ta sa pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios, diha nato makit-an ang pamaagi sa Dios aron ang atong mga kabataan magmalampuson, magmauswagon, puno sa panalangin, sa ingon makatabang usab sila diha sa pamilya, ilabi na gyud sa mga ginikanan. Ingon dinhi sa versikulo 13, dungan ta sa pagbasa. Unya may usa ka tao dito sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha, og nipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahako, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Versikulo 16. Unya misugilon si Jesus kanila niining sa bingaya, di usa kadato nga may yuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon, gupon ko ang akong kamali, o magtukod ako og mas dako niini, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kaptanan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon,
pagkapulahan nimo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, o paglipay. Apan ang Dios moingon kaniya, oy buang, niini kayong gaghiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanan butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ambot ha? Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban ka namong tanan, nagiyaw, nagpanalay, nagtudlo, aron kami mahimong takos angayan sa imong mga saad. I-bless kinuman takos sa imong mga pulong diin. Doon na may kasing-kasing o guna-una nga madinawaton sa imong mga mensahe. Doon na kay maayong plano, doon na kay nindot nga mga pulong, mga mensahe o plano sa matakusa nga mutuo, musali kanimo. Ug salamat o Dios nga magmalapuson kami, magmadaugon kami sa paminaw, pagdawat karon sa imong mga pulong. In Jesus' name, amen. O amen. Now, kini usab ka taong mga igsoon, nagpahusay ni Jesus tungod kay ang iyang igsuon wala mohatag og bahin sa ilang kabilin sa ilang ginikanan. Kumbaga naasay reklamo o niya iha kining gidala kining maong reklamo ngadto kang Hesus. Nangutana si Hesus kinsa may naghatag kanako katungod ug authority sa paghusay ni anang maong bahin sa problema. Kay kana nga klase nga problema mga kaigsonan, kung imong tan-awon, dili na siya basta-basta legal na sa balaod. Dapat legal gyud na siya sa kana bitaw, na gyud na sa ipasubay na sa gobyerno, like sa toa ipakuha gyud na sa barangay, kinamatay mga barangay. Legal gyud na siya. O niya, na sa mga papeles, kumbaga. O niya, si Jesus, misugilon ining maong sambingay. O niya, doon na sa mga pahimangno, doon na sa mga pasidaan. Ingon siya din nga, versikulo 15, o mipadayon siya sa pagsulti, kanilang tanan. Pagbantay kamo, og likay ninyo ang bisan unsang kakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Bisan unsa pa siya kadato mga gigsonan, ingon si Jesus, ang tinuod nga kinabuhi wala sa mga butang, kundi naa sa Dios. Ang tinuod natong kinabuhi naa sa presensya sa Dios. Diha nato mabatunan ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga katagbawan mga kaigsuonan ug maunay gusto sa Dios nga atong masinatian. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao mga kaigsuonan wala gyud sa mga butang anuman. Kay kung naatay butang nga atong kaibgan karon, pila ka tuig malato ra ta na. Kumbaga mangita na sa kaglaing butang. Hangtod mamatay ang tao. Way katagbawan ang tao sa mga butang. Pero diha sa presensya sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naa dihay katagbawan, kalipay o kalinaw. Unya, gisugilon na ni Jesus kining usa ka sambingay. Di usa ka taong dato. Unya, grabe kadagahan ang iyang mga kaptangan, o wala na igong kabutangan sa iyang mga kaptangan. O tungod kay nakita niya nga grabe na kadaghan ang iyang mga kaptangan, gusto pag yun niya nga magama pa siya dako kaayo nga kabutangan sa iyang mga kaptangan. O niya, niingon siya nga, adto na ko ibutang ang tanan kong mga abot, ang tanan na kong mga gamit, ibutang na ko ni anang maong tigumanan. O niya, muingon ako sa akong kaugalingon. Paglipay, pagkabulahan mo, siya rapoy mo ingon siya kaugalingon na pagkabulahan mo, ana-ana kanimo ang tanang butang,
Ang imong buhaton mao lamang ang paghaya-pahayahay, paglipay, pagkaon, pagbusog, pag-inom. Naa na kanako ang tanan. Na kung imo tan-aon katungod sa kadato, doon na say pamilya. Diha sa pamilya, na say mga ginikanan, na say mga igsuon, ug naa say mga pag-umangkon. Dili talaksa kaayo ta makakita mga kaigsuonan ug usa ka tawo nga nabuhi nga way pamilya. Naagyo na pamilya. Kung wala man gani say pamilya mga kaigsuonan, doon na gyud na say giisip niyang pamilya. Amen ba? Amen. Doon na say giisip giila nga pamilya niya siyang kinabuhi. Mauna ang tao, doon na gyud pamilya. Now diha sa pamilya mga kaigsuonan, nakit-an sa Dios nga dunay kasing-kasing nga hakog. O niya ingon si Pablo mga kaigsuonan, ang kinaiyang hakog mga kaigsuonan, usa kini ka kinaiyang nga dulungtanan sa Dios. Usa kini ka kinaiya mga igsuon nga dili ikalipay sa Dios. Kay ang kahakog matud pa ni Apostol Pablo, usama kini sa tao nga nagsimba og mga Dios-Dios. Kini gipaabot ni Apostol Pablo diha sa Pilipos. Pilipos kapitulo 5 man siguro to. Versikulo 5. Sugod ta 4. Ingon dinhi, ayaw ka mo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang, o mahugaw tiaw. Angay hinuon ka mo magpasalamat sa Dios. Wow! Timan kini, walay tao nga salawayon, hakog, salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios, nga makaambit sa gingarian ni Kristo o sa Dios. Kung ang tao doon na say kinaiyang hakog, usa man ang hakog, kanang dalo, lahi sa tong kuripot, kaya na may kuripot nga makahatag, may pagka kanang kuripot og tihik, murag duol-duol na nasakog, dalo, o siguro, now, kana kunong kahakog, kanang kadalo, di yun, ang tao nga kana bitang naay kinaiyang hakog o dalo, wa gyud ay nailuna sa gingharian sa Dios. Walay luna sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Walay dapit. Buti pasabot giklaros ni Apostol Pablo nga ang tao nga dunay kinaiyang dalo mga kaigsuonan, di malangit. Di malangit. Now, ingon siya, diha si Apostol Pablo nagwali sa Episo kapitulo 2, kapitulo 5, 4. Angay unta mo magpasalamat. Speaking about pagpasalamat mga kigsunan, naghisgot na sa paghalad. Ingon ang salmo mga kigsunan, about sa paghalad mga kigsunan ko sa Ginoo. Kaning pagpasalamat. Nagpakita na sa halad. Salmo 50. Okay. Ato kuno ning tan-aw ng Salmo 50:14. O sa giingon dinhi, ang mga pagpasalamat mao'y angay ninyong ihalad sa Dios. Ihatag sa labing gamanan ang tanang halad nga inyong giandam. Ang usa ka dato mga kaigsuonan nga dunay mga kaptangan, ang gusto sa Dios nga makit-an sa kinabuhi sa dato nga gipanalinginan or napanalanginan, dapat unta siyang magpasalamat sa Dios. Dapat unta siya nga maghalad sa Dios. Pero sa iyang gibuhat, gisintro niya ang iyang kaugalingon. Wala siya maghuna-una kung imong lantaw ng sambingay nga gipakita ni Jesus, katong usa ka taong dato. Kung atog yung susihon ang tao mga kaigsuon, doon na yun sa'y pamilya. Tama ba? Doon na sa'y mga igsuon, doon na sa'y mga ginikanan, doon na sa'y mga pag-umangkon, mga uyuan. Doon na sa'y Pinoy-anan. Pero ang ipakita ni Jesus, doon na yun kasing-kasing, nga matod pa, hakog. Iyarang kaugalingon ang gisintro.
Gusto niya nga, ang iya lang kaugalingon tanan. Wala siya magtanaw sa mga panginahanglanon sa iyang mga igsuon. Wala siya magtanaw sa panginahanglanon sa iyang mga ginikanan. O dili gusto ang Dios nga maunay atong makatunan, o maunay ato ang maikinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan, kay lumalabay na tas kalibutan, doon na tay langit nga pwede na tong puyan. O dili gusto ang Dios nga magbaton ang tao nga iya makatawan nga kita nagtuo kaniya, dili sa gusto nga doon na tay kasing-kasing nga hakop. Kay nga naman, way luna o walay dapit ang taong dalo sa gingharian sa langit. Naunsa may gikinahanglan mga kaigsunan aron mawagtang kining kahakop. Kabalo ba mo? Gugma. Amen ba? Ang usa ka lalaki o usa ka babae, bisan unsa siya kahakop o kadalo, pero sa dihang mahigugma na siya, mugawas ang kwarta para ihatag niya sa iyang hinigugma. Tinuod na. Daghan kayong mga tao sa kalibutan nga kung ang iyang igsuon mao na gani muhangyo, ang iyang naganing ginikanan mo imuhangyo, grabe hang makayaw-yaw. Pero kung ang iyang naganing love maoy mo dungog-dungog, mugawas rin ang kwarta. Tinuod biya na. Maingon, kumusta naman ka, love, han? Tubagon na yun. Uy, okay na ko ka na, nakakaon na ka? Na, di ba? Pero ginikanan na gani. Doon, kumusta naman ka? Way, kwarta! Wapa gani, mga yun. Way, kwarta. Di ba na ay mga tao, inana? Kabalo ba mo? Ang pinaka-importante aron mawagtang ang kakog gugma. Maubitan lang sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 37 mo siguro na magsugot. Mateo 22, 37. Ingon siya dinhi, ang dakong sugo, 37. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Amen ba? O niya, sunod iingon siya, kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ikaduha nga sugo nga importante nga labing dako, batud pa. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nagsukat ni ining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moses o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Tanang mga balaod, tanang mga sugo ni Moses, tanang mga pagtulunan sa propeta, mga kaigsunan, gilangkuban ni ining duha ka sugo. Higugma ang Dios, higugma ang imong isikatao. Now take note mga kaigsunan, ang imong isikatao, wa nay lain. Una, imong pamilya. Amen ba? Amen. Naakay mga ginikanan, naakay mga igsuon, naakay mga anak, naakay mga kanang naas imong Pinoy-ana. That is your family. Amen ba? Maunay gusto sa Dios mga kaigsuonan nga maunay atong makatunan ang paghigugma. Una, higugmao na to ang Dios sa tibok natong kalag, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok kusog, sa tibok natong nauna. Kay damor natong higugmao ng Dios, damor abli ang atong kasing-kasing sa pagtrabaho para sa Dios. Hello? Amen. Gaan o kalipay nato ang pag-atiman sa trabaho sa Dios. Munang dunay mga tao nga nakasabot yun sa sugo sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios mga kaigsuonan. Wala sila'y pugong-pugong sa pagpaluyo, sa pagtagbo sa mga giginahanglan sa trabaho sa Dios. Amen. Amen. Kay doon na may gugma ang tao. Sa ako nang gikaingon, kung ang tao na gani mahigugma, mawagtang ang kahakop. Amen ba? Mawagtang ang kanabitaw
kadalo. Sa kunang gikaingon kaganina, ang tanan, labi na sa mga ginikanan, kaya mga ginikanan, nakaagi magyun nag-love. Lovehan. Hindi magyun naggugma. Grabe yun na ka, kuhan ka ng kilig. Grabe na kakilig. Balik-balikan ko na itong ato ang taksa-taksa ka love story. Sa una, wapang kaayoy tawag-tawag, wapang may video call. Sulat-sulat pa man. Pulawan yun ang sulat. Kung mahimo, pahumutan pag yun. Para inig-abli, mamulingi ang iyahang kahumot. Mamulingi, mangiling yun. Niya, puno ginag, I love you, I miss you. Pati ginamit, daghan kay mga maunay gusto sa Dios nga atong makatunan, nga atong mabalikan, o sa yun ay tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma, mga kigsuunan, kanunay kanang nagtinguha ng andoy, nga makaistorya ka, nga makasulti ka. Manang gusto sa Dios nga, kung doon na tayo tinuod nga gugma, dapat trabahoon na to, amen ba? Buhaton na to. Dili ta maglangay-langay, dili ta magpugong-pugong sa pagpakigsulti sa Dios. Dili ta magpaulahi. Inay mo tapat, ayaw pagpaulahi. Ayaw paglangay-langay. Naik-awit mga kaigsunan, dili na maglangan-langan, kita ning kalibutana. Dapat dili ta maglangan-langan sa pagsimba. Hello? Amen ba? Tinuod ba na? Kaya sa usa ka adlaw, mga kaigsunan, sa usa ka Domingo, taon, doragit ka oras. Nganong kinahanglan nato na i-practice, kay tagaan ba tagsimbahan sa Ginoo. Nanagutayuta, ato pakpakan ng Ginoo, mga kaigsunan. Ihatagan ta sa Ginoo, giyuta. Gihikap ang ato igsuon si Brother Moses. Yamobot ang panahon na natay simbahan. Kanang simbahan, mga kaigsuonan, butangan nato nagkaligi, butangan nato nagsablayan. Dili gusto ang Dios, mga kaigsuonan, nga igo na lang tamo tanaw. Naingon lang ta, humana di ay. Trabaho, responsibilidad nato. Kung nanatay building, mga kaigsuonan, naana na yung maintenance, pagpanglimpyo. Tama ba? Di ba? Kung doon na tayo gugma, mga kaigsuonan, kami mga lalaki, andam yumig ka ng pinagkanindot nga sinina. Amo ang imong puston o irigalo sa dihang doon na may pamisitahan. Like, sa una, mga kaigsuonan, ang ako ang kasing-kasing, magdala ko biskwit, magdala ko ukoan, magdala isda, amura magminyo. Mura magminyo. Kaya naman, kung tinuod ta nga dunay gugma, ang atong gihigugma, gusto ta nga malipay sa ta nga makakita tang malipay siya. Tama ba? Amen. Ang bana nga tinuod nga nahigugma sa asawa, gusto malipay ang bana nga makakita sa iyang asawa nga malipayon. Amen ba? Mo nang buhaton gyud ang matag usa, mga igsuon, para gyud malipay ang Dios. Unya ang pangutana, kung dili gani ang gugma maghari, ang maghari ana kadalo. Kahako. Unya kuyaw kayo kung maghakog, mga kaigsuonan, kay masintro na ngayong kinabuhi. Wala na'y panahon sa Dios, wala na'y panahon sa iyang isikatao, mga kaigsuonan, wala na'y panahon sa iyang pamilya. O niya, kanunay na lang i-enjoy ang iyang kinabuhi, mga kaigsuonan. Wa siya magdahong nga ni anang gabi una, kuhaon na siya. Likayan yun nato, mga kaigsuonan, ang gitawag makasarili. Ang tanay mo, makasarili. O sana sa in English dahil siya? Basta kay makasarili. Kaya na to na dapat una sa tanan panganduyo na to nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Amen ba? Malipay ang Dios, mga kaigsuonan, sa atong pagtrabaho, sa atong pagnegosyo, sa atong pagpanguma, sa tanan nga bahin sa atong kinabuhi. Lord, gusto ko nga malipay ka.
Gusto kong mahimaya ka. Mahimuot ka sa akong kinabuhi. Tungod kay doon ako'y love nimo. Amen. Sa panahon nga muhalad ko nimo, sa panahon nga musimba ko nimo, wa ko'y laing gibutang sa akong kasing-kasing ang imong presensya. Nangandoy ko nga muawit nimo. Amen. Munang kana bitong sa una maigsoon sa karaang lang sa karaang panahon si Tia nakaapas paliguro ni sa karaang panahon nga kung dunay tinguhaon ang lalaki wala pa may sulat-sulat atong panahon na. Unya mananghid pag yun sa mga ginikanan. Mayo nga nang makapamisita ko niya gabi ina. Di pag yun na mo, di na makikstorya sa anak at tunas kinikanan. Karaang panahon, niya di pamisita, magdala dahi na gitara, mangharana dahi. Kuting-kuting. Tinood ba na? O niya, pagitaon, praktison yun ng kanta mga kaigsunan. Praktison yun, pila ka simana, pila ka bulan, kay ang iyang haranaan, ang iyang gigugma. Dili siya gusto nga ang tingog magkayabag, dili siya gusto nga kiksunan nga ang relax din yung magkutunan. Pero nga nung sa Ginoo nga kiksunan, kumitsi mo sa ang practice siguro tano. Kay ako sahay mga kiksunan, hunat na ko diri. Madalasad ko kay na wapanday magsugod. Sugod naman ko. Ana ba? Sa inyo mong tapat, mag-practice dahil kanta. Musayo-sayo sa da. Para mo practice ta. Amen? Tapalo ba mo mga igsuon ang pagkanta, ang pag-awit, mauni ang kanang wala na'y katapusang trabaho. Di naman ta maggunas langit. Di naman ta magdaro, di naman ta mangani dito. Ang atong trabaho, pagdaig, pag-awit, pagpasalamat. Diha, mauni atong praktison. Kadiris kalibutan usay atong nabatasan kanang naatong naanaran ba inig adtos langit hawala na ta magsugod nagsimba ang langit mga kaigsuonan. Nabatasan na to wala bitaw nga I hope batasano na to ang kanabitang pagbansay inay mo tapat pagbansay. Amen. Kinsa may na ay awit na nga nahuman. Bayang magiliw. Lupang hinirang. Dapat kita mga Kristohanon na natay kanta nga nahuman. Kanang na-memorize ba? Kay lain biya gyud kaayo mga kaigsunan nga magkanta ta. Mao ni akong ipakita ninyo, gusto na kong makitaan, masabta ninyo. Lahi kayo ang imuhang koneksyon ni Lord. Koneksyon sa presensya ni Lord kung muawit ka nga magsiga ang mata. Tinubi na? Kaysa magpiyong ang imong mata. Pero kung magpiyong po ka nga, di po ka kakaton sa kanta, lupig pa'y nagbuka. Tama ba? Kaya nga naman, mag-unot-unot ay muna-una o sa'y sunod sa lyrics. Asan mo rin napit? Dapat din mo tapat mag-memorize. Amen? Memorize ka. Memorize na to ng walay rason nga dili ka na mo simbaho. Walay rason nga dili ka na mo bayawon. Anya, i-practice na siya sa inyong morning devotion, evening devotion, kisay mag-devotion. Kanang mag-ampo ba? Or hagok dito? Mag-ampo saan? Pwede mag-tinagsa mo o kaha, prayer. Kana mo'y mga awit yun. Kami mga kaigsuonan, usahay, karon wala pa na mo ma-sit up yun kay usahay, ako ang live, alas 10 mahuman, manang maglisod ko gani, musod o buntag kay alas 10 mahuman, inigsod na ko mga kaigsuonan, labi na akong klase, luoy na kayo akong mga bata nga akong pamukawon, niyang sayo og mata,
Amo na nga, usahay, ako na silang mamatikdan nga mag-pray sila. Batasan yun nila sa akong mga anak, mag-pray yun na before matulog. Pero do akong nabantayan, usahay, bugbo na lang tayong prayer. Na usahay, kang asap mga kaigsoon, mura nang magpasalamat sa pagkaon, Lord, salamat sa pagkaon, ay, patulog ay. So, kitang mga ginikanan mag-monitor ta. Dapat, gigugman na to ang Diyos. Amen ba? Ina imong tapat, gigugman ako si Lord. Gigugman ako si Lord. Kung kay gigugman na to si Lord, bansayo na to atong kaugalingon sa pagbuhat sa makapalipay sa Dios. Pangitaon na to ang mga buhat, mga pamaagi nga mahimaya si Jesus. Mapasidunggan si Jesus. Sa tanatong pagbuhaton dapat ang Dios mao'y mahimaya. Kay dabor gani malipay ang Dios mga kaigsunan, walay dili ihatag ni Lord. Amen ba? Amen. Amen. Bisan kami, kamo, mga igsuon, sa mga bata, even sa mga bata, ang bata mga kaigsuonan nga, or even ang kanang imong mga igsuon, kita mga anak na mo'y mga ginikanan. Kung doon na tayo hangyoon sa atong mga ginikanan, magpulo smile yung kadayon. Amin ko ma, amin ko pa. Diba? Dako kay ngisi. Amin. Nindot lagi karon mabo, humot lagi kay ka ng pag-uligo. Ana. Nada ito'y hangyo. No, nada hangyo. O niya, ang ginikanan nga makakita ana, di pagani ka mo hangyo, mo ana din nga, dudong ka na nga ay ko ano, snacks ni. May snacks. So inana, mga igsuon, kung doon na tayo gugma sa Dios, padayon na tong bansayon ang atong kagalingon. Unya, maunay, usas mga kanabitang pamaagi aron makasulot tag langit, kay mawagtang man ang kahakog. Amen ba? Mawagtang ng kadalo. Sunod, ingon diha mga kaigsunan nga, higugma ang imong isig ka tao. Kanang imong isig ka tao mga kaigsunan, wa na laing gihisgutan o gisentro diha imong pamilya. Kaya naman, lain kayo nga ang usa ka tawo nga moatiman og tao apan niyang pamilya wa timan na. Hello. Maura ba nay kasagaran karon? Mao nay kasagaran karon, mo kabantay nga ang mga kabatanunan kadalagahan kung ang ilan na ganing naibgan mao'y nanginahanglan, tuwa ang ilang panahon tanan. Kung suguon sa inahan, di na magpatalinghon. Unya, kapalo ba ta? Nga maunay time nga gibungkag, gidaot, giguba nila ang ilahang future, ang ilang kaugmaon. Kay mao man ay prinsipyo sa Biblia. Inani tanawa ra gud ang prinsipyo sa Biblia, prinsipyo sa Dios. Kung ang atong mga anak magdako silang matinahuron sa ilang mama o papa, hantod nga sila magminyo, ang panalangin sa Dios dili gyud na ihikaw nila. Hello. Mao nay prinsipyo sa Dios ha. Kung ang mga kabataan nato karon wala nay pagtawag sa ilang ginikanan, mas mutahod na sila sa laing tao, mas nintahod na sila sa ilang mga barkada kaysa ilang ginikanan. Kana nga time giguba nila ang ilang kaugmaon, gihikawan nila ang ilang kaugalingon sa panalangin sa Dios. Og responsibilidad nato kitang mga ginikanan nga mutudlo muamuma sa ato mga kabataan samtang nagdako sila. Mao bitaw nang ang mga kabataan, mga igsoon, dapat dad-o nato sila kanunay simbahan. Kay diha sila tudluan. Amen? Ngano mo yung ko nga ang mga kabataan nga dili na mutahod sa ilang ginikanan, giguba nila ang ilang kaugmaon. Kay ang prinsipyo sa Biblia, ang mga anak, ang mga kabataan, mutahod gani silang mama papa, panalanginan ni Lord. Amen. Basa ta. Episo Kapitulo 6. Episo Kapitulo 6. Ablihin yung Biblia diha sa Episo Kapitulo 6. Episo Kapitulo 6, versikulo
Uno. O sa gingon, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan. Kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga adunay saad mao kani. Tahura ang imong amahan o inahan o kini ang saad aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili di ay lilihi. Ang solusyon, sige tag lilihi, guba gyapon ang kaugmaos mga anak. Kay Disyembre 1 na ba? Timal lang ka Domingo, sunod, 4 na lang. Mahuman na ta sa Disyembre. Niya, manghinuktok na. Manghinuktok man. Asa na kita kapalit og lingin. Ay nung pag hinuktok, tudluin ang inyong mga anak sa pagtahod ninyo. Kay ang inyong mga anak mo tahod gani nas mga ginikanan, malipay ang Dios. Unsay gingon? Timan ini siya. Ang sugo nga dunay saad mao ni hitahura ang inyong mga ginikanan. Kamong mga anak, kitang mga anak na pamatay ginikanan, dapat mo tahod ta. Natay pagpakabana. Na namatay mga ginikanan nga mga idaran. Ang anak nga dunay pagpakabana sa mga ginikanan. The word pagpakabana, nagtanaw sila sa mga maintenance. Pag-atiman. Kaya ka na mga ginikanan na may mga maintenance. Maintenance sa tuhod. Maintenance sa hawa. Maintenance sa dugo. Nanay mga maintenance. Bless kayo, malipay ang Diyos mga kaigsunan nga magtanaw sa mga kabataan, nga ang mga kabataan dunay panahon o dunay pagpakabana sa mga panginahanglanon sa ilang mga ginikanan. Kung nga ay mga ginikanan, ay mga anak, mga kaigsunan, nga ilang mga ginikanan, gipagamag mga balay. Mga balay, gigamad ang balay. Ato pakpakan ng Diyos, no? Matupas uban, sana all. Tinood, biya na. Talagsa kaayo nga mga anak nga ang ginikanan gamag balay. Wow. Nya kita mga ginikanan, responsibilidad nato ang pagtudlo o pagdumala pag-amuma sa itong mga anak. Datoon nato sila sa simbahan, kaya diha sa simbahan sila tudluan. Kung dili nato kaya ang pagtudlo, pag-iya nila, ayaw ihikaw sa inyong mga anak ang presensya sa Dios. Diha sa inyong simbahan. Amen? Ayaw tuguti nga ang atong mga anak, dili na tutugutan, nga magdako sila nga magkakon sa mga barkada. Kay ang mga barkada, way laing ihatag sa atong mga anak. Problema ra. Problema ra. Tinood yan na. Muna monitoro na to atong mga anak. Inay mong tapad, monitora ko ng imong mga anak. Kay basig ni singi, kusog na kay mong ngisi sa mga laing tao. Nya sa atua mga kaigsuonan di ta ngisihan. Tingkahan lang ta. Ayaw di ta musugutan na. Kay nga naman, dili kita maoy kana giguba nilang ilang kaumaon manggudana. Kay ang prinsipyo manggod sa Dios, sa ako nang ikaw, hindi lagi na madalag lilihin. Kay ang prinsipyo sa Dios aron panalanginan atong mga anak, mahimo silang pausuhagon, patubuon, panalanginan, mga igsoon, mutahod ra day sila ilang mga ginikanan. Tupakpakan ang Ginoo mga kaigsoon. Bless kayo ang usa ka anak, mga anak nga mutahod sa ilang mga ginikanan. Ngayon ang ginikanan, daw pangahoy, pagkapo. Ngayon ang mga anak, human na. Gani na ra, usa pa ma. Pagkanindota. Di ba? Daw pagkuhan na paglungag. Gadaod na kuma, pila ka kuhan, paninindota. Di ba ang Diyos nagtanaw, nagmonitor? Malipay siya. Pagkanindutas kinaiyan ng bata. Ang daman kunig panalangin. Pero kung magtanaw ang Diyos nga, ay, bugulbulan, maglingi pa. Mga bata, mga babae, mga lalaki, nga niya karon. Please, ako nagpray, alam ka ninyo, tahura ang inyong mga ginikanan. Kung gusto mong panalanginan sa Diyos,
kay ang Dios gusto nga kamo panalanginan. Tahura ang inyong mga ginikanan. Eh di na madalag lihi ang panalangin sa Dios. Wag gyud magtudlo ang Biblia na. Amen ba? Muna nga naa sa kanta kanina, magtinabangay. Di ba? Igsoon, magdinasigay, kung naluya, pipika ang abaga, busa mag-inampo ay kita sa usag-usag, ipakita ta ang iyang gugma, ipakita din nato ang atong gugma. Amen? Ipakita din nato ang atong gugma, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So, dihan ito makitaan, damortang panalangin na tanawa na sa kadato. Ang usa ka dato wa siya una siyang igsuon. Ang usa ka taong dato wa siya maguna-una siyang ginikanan. Ang iya rang ginauna iyang kaugalingon. Ingon siya maglipay ko. Muingon siya sa akong kaugalingon, muingon ko sa akong kaugalingon na pagkabulahan mo gayon, naananimo kanimo ang tanan. Kaon na lang, inom, pahayahay. Usay ingon ang Dios, nagtanaw di ang Dios. Oy taong buang, karong gabi una mamatay ka. Awa. Munang dili gyud maayo nga naay bata na itaw hako. Inay kong tapat, bless kayo ka nga dili ka hako. No, biya na. Kay prinsipyo sa Biblia, damor kang muhatag, damor kang hatagan. Dunay mga tao walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam silang kadato. Apan dunay mga tao nagpugong-pugong sa gusto ang ngayon o tanilang ihatag, tikok noon sila. Tanaw tong dato, perting pataya. Perting pataya yun. Ang Diyos ningon, oy buang. Now, diha sa primero mga gigsunan atong atimanon ang pamilya. Pero una sa tanan, ang Diyos. Higugmao na to ang Diyos. Buti pasabot ang simbahan. Ang buluhaton diha sa simbahan. Simbahan means mga kaigsunan, kita mga tao. Mag-inatimanay ta. Manang mag-inampuay, magdinasigay. Labi na sa Disimbre, mga kaigsunan, karong Disimbre. Mag-inambitay regalo. Ayaw taon mo kanang moingon nga pila may budget pastor tag 150 ikwentahon dayon kani 150 ngita dayog mga items kani 150 magbili mo kanira kani 150 mo gastuhon na nako ni 100 kay napay karton napay wrapper kuni ang kapabor dai mo ana dai ay salamat ang iyang nadawat balon og 300 ang iyang nahatag 150 og kay kaabot. Uy ko dai salamat nga pabor gyud ko gani tinuod nga Pasko. Uy mga igsoon ko, alkansi ka. Alkansi biya ka. Tinuod biya na. Abi ka nakaginansya ka. Alkansi ka nga man. Wa na kay panalangin sa Ginoo. Bless kayo ka nga makahatag ka kaysa ikaw mo'y hatagan. Namatay mga kanus ang mga ganito, pizza 15, mag-meeting man tag-usay ato ang dadon. Sagaran na ba kung meeting sa dadon, magkuna-una na yung mo ingon nga, asa wala na ba yung kwarta? Asa naman kuha ni mga obra? Grabe ka, kuhaan bitaw, gining, at kuhaon sa nato, yung nagkukuhaasan na. Kuhaasan, di ka panalanginan, anak. Ginoon biya na. Ako mga kiksonan, first na ko ni nga kanang exam sa akong kaugalingon diha sa espirituhanong pagpangalagad, espirituhanong bahin. Nakoy utang sa ako ang amo. Nag-working ko sa Mabulo. Giwalihan ko og kanang paghatag. Pagkasunod simana, naghulam ko sa ako ang kaubang trabaho. Nagpabuy pa ko ato. 1,500 pa ako ang bulan. Nanghulam ko nga naa ko'y advance gani. Nanghulam ko para ako ihatag dito simbahan. Tulog ka slice bread. Kabalo ba mo, after nga nihatag ko ana, giufiran dayon ko sa ako ang amo nga paiskulahon ko niya.
Wala nakahuman ko high school kay kung wala pa ko kakita atong idea sa Biblia nga bless ang muhatag. Di ko maka-eskwela. Yang gi-offeran ko mga kigson nga pa-eskwelahon ko na UV. Pero dito ko naka-eskwela sa Negros Oriental State University sa Negros. Nga naman, nag-uban ang Diyos ang kinabuhi. Bless kayo ang tao nga kana bitaw magdili magtihik about giving. Labi na salo-salo. Bulahan ang nagpakaon kaysa ikaw may gipakaon. Magbitaw diri akong asawa. Kita manggid mo sa among tindahan gamay. Hulbot yun na siya. Hulbot tulong yun na siya. Amin ba? Ito pakpakan ang Ginoo mga kaisonan. Tagahapon na ay mga iyahang kuan. Ayaw nga tiya. Wapa may paniod to. Amo na kayo kung nga bless ko kayo sa Ginoo. Gibless ko nga gitagaan ko kasawa nga dili mo pugong-pugong abang paghatag. Naisaging, tagaan pag yun binangkal, tagaan mga kumindot to eh. Ano ako nagisugit? Tungod kay as it example. Amen ba? Mana karong nga Christmas, karong nga party na to, pizza 15. Mag-enjoy, 15 to? Mag-enjoy ta. Magdinandanay ta. Meeting taron. Dili ganit ta mag-meeting, basig puro pansit po na itong nato. Sige tag pangitag sudan, asa man yung manok kami. Asa man yung manok. Nya, halap, day tinakuban, manok na ni. Pansit yapon, puro pansit. Enjoy? Salamat sa Ginoo nga nagtudlog nagliya ka nato. Ato papakan ng Dios mga gigsoon mag-apot ha. Ato nos papanindog ato ang ipiyong atong mata. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahong nagpasalamat kami sa imo mga pulong. Pagtudlog, pagdasig, pagmaymay, pagiya sa among ginabuhi aron mahimo kami takos sa imong panalangin. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, mga pulong nga amo karong nakatunan na dunggan. Tabangi kami sa pagkinabuhi pag-apply niini. Dili lamang kutob kami sa pagpaminaw kun dili sa pagkinabuhi niini. Ubani kami kay wala mi mahimo kun wala kamahan. In Jesus name. Amen. Ato papatan ang Dios kuyatag sa nagdala. So ato tas mga pagpahibelo nga igsuon ko sa Ginoo ang sa gihapon ang atong panimbahon madomingo kay musugod kita tag alas 10 kay sa maro nakasugod tag alas 10 so, napatay time nga magka-meeting nya ang mo presider sunod kay si Cindy ang mo presider niya ang mohalad og awit kay sila Ate Cora okay na yan magkanta na sila. Dili pa. So ang mohalad og awit kay ang De Villares family dayon ang ang mo testimony kay kuan si kuan Ate Elbe. Ang testimony. So ato sa meeting. Closing sa nato para ato tas meeting. Nindog ta, ato tas mga pagampo. Amahan na mo nga Diyos sa magkagagahon. Salamat o Diyos sa imong pagpanalangin pagatiman ka na mo. Amo kining tipigan, uban ang imong tabang. Salamat o Diyos nga magmalampuson kami kanunay sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Ubanig kami sa amo ang pagkinabuhi sa usa ka nining maong simana nga imong idugang kanamo. Nga imong giandam alang kanamo Diyos. I-bless kami, ilabi na sa among pagpangandam sa pagsugat sa bagong tuig na usab alang kanamo Dios. Din malipayon kami tungod kay imo kami gitudluan kun unsaon aron na aming kasiguruhan sa pagkabot sa imong panalangin nga imong giandam alang kanamo tanan. Uban ni kami, proteksyon ni kami, ilabi na sa tanan ako mga kigsuonan nga nagsunod, nakiguban kanamo sa pagsimba kanimo pinagi sa 101.3 FM station o sa live Lord ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing sa matagusan nga niya karon og sa tanan nga nakabati nakadungog pumidawa sa imong pulong. Pinagi sa grasya sa mga Hesus, gugma sa Dios Amahan,
sa pagigiusab balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot ni Jesus. Kao Dios mag-uban ka namo in Jesus name. Amen. Amen. Sa meeting ta before ta mo ko ana pa may pila ka minuto, 5 minutes. Ato hisgutan siguro kanang pagkaon. Kaon lang usa. Ako mo hatag og manok. Nakoy manok. Karong pizza 15 akong ihawon tong usa ka sunoy. Tong sunoy nga kuan dako. Di pa na gahi din. Dako na siya nga dako gid na siya manok ka. Mo nay ako niya abot bugas o tinara may bugas. Pon andra tong pride. Samoa na siya inyo ha. Wala ni say pugsanay. Kanang kuan kay tinolang nga manok anya fried chicken. Tinolang manok anya fried chicken. Ato papakan ng Ginoo. Pero okay, ang sa inyo ha. I-enjoy na to, nadaan yung pamilya diri kay mag-enjoy ra man gyud ta especially sa Ginoo. Sa ka ice cream katong astuba. Usa ka ice cream ato papakan ng Ginoo nilang bra. Gaw Albert og ni day pamilya. Kuha na ba na kanang dako-dako ra. Ayaw tong pagkuan kay gamay man to kanang wa man to lang suno. Berarti ko din. Mga bata no, mag-enjoy mo ana no. Sige, salamat sa Ginoo no. Naay muhatag og ice cream. Nagsinya sanay sila. Kanindot no. Sige, kisa pa naay mo kuan. Manok. Manok. Silang daw Joel. Marigura, manok po nila ha. Sige, kisa pa kuan. Ang uban. Pero kung wala mo mahatag, ayaw ra mo kaguol. Ayaw ra mo ka ng kaulaw. Lain pud kaayo. Sa lagon, prutas. Di ba? Dagang kayo. Ako? Sige. Nandito naman kayo sa daan. Basta ako na bahala sila kung dato. Sige. Katong lalapon. Katong wala pa. At least nanay manok, nanay tinola, nanay fried chicken, nanay ice cream. Naana po'y manok. Ang manok yan po. Kaya nagbuha, humbalay ako. Humba! Silang mga Dibiliris family, Ate Ilbe, silang Daitsari, sa mga Dibiliris, silang Brad Ramon, humba. Humba. Wala na may pansit. Murag na ba? Pansit? Naay pansit? Pansit ka kuhan. Manok inyo ha? Ilang sister, Lisa, manok po. Manok. Inikal January, puta-puta. Sige, enjoy na. Sige, kesa pa, wala na? Ha? Brad Crispin, kung saan mo Brad? Ha? Surprise! Sige, surprise. Usa ka truck na bugas. Surprise. Namay mga budbud ana, budbud usa pa. Ayaw mo pag-una-una. Ayaw mo pag-una-una. Kalang-kalang na nakastore. Pinindot, oy. Atong birthday brother Moses na ibudbud. Kanlami atong budbura. Kanang pagkaon ako sa budbud. Nga pagtilaw na ako sa birthday at atong budbud nga na birthday Brad Moses. Suginlan ko kamo. Pagtilaw na ako. Pag lami man, wala na ko itulong dayon. Sige. Kisa pa, wala na? Mga prutas, unsa pa? Katungian yung andam-andamon karong kuan New Year. Ayaw na to. Kauno na lang nato. Sige. Katong gift. Sa gift. Mag-exchange gift ta. Kamoy ako ang kanon mag-agadmis inyo ha. Kamo ko na mo hatag nga idea. Dako ra kay 500? Dako ra kayo? 200. 200 pa ubos kana. Kisa may mo kuuyon og 200. By family ra siguro. Or 200 papag mama lang murag bigon na no. Ha? 100 ra para 100 ra? Para maka-apel ha. Mama, papa. Both family. Sige, 100, okay lang? Pero kung
Ang 100, giilisan og 500, o niya 500 imuha, na ilisan 100, ayaw kaguol. Okay na tayo. Kaya ito mga nasabta na mensahe sa Ginoo, tama ba? Bless ang naghatag, bless ang nakapabor, kay damor sa paboran. Sige, 100. O bata. Mga bata. Sa mga bata, 20. Oh. Pero wala pansit, no? Mas maayo na ipansit sa mga bata. Ano ay pansit o spaghetti lang. Okay. Kadayin yan, pansit o spaghetti. Sige. Kanang duha. Natawag sa. Bless sa Ginoo. Pansit sa spaghetti. Sige. Wala na ilaing isgutanan? Wala na? 20 sa mga bata, 100 sa mga dagko. Na yung mga games. Ako siguro ang games. Na siguro ko i-games ana. Ang kay napamaikuan. Napamay kapamulkit dagdagan na. Dili rabot na mag-ampo nga daga matunog. Lain ka. Ako yung magpa-games. Kaya magpa-games na ako yung games. Mga bata akong asawa. Wala na? Wala na? Domingo na ta. Pizza 15. Ikatulong Domingo na sa bulan sa Disyembre. Niyamong ipabot, karong 28, wala mi diri. Magsabot pa mi kung naabay mabilin o wala. Kung ako ra, ako yung makabiyay 28. Kaya doon na ko ibiyay 28. Kaya doon na po ko ibiyahe 31 hangtod na New Year. Wala mi diri New Year. Okay na, tanan? Akong gihangyo, si kisamay pwede maka-pray. Ako asawa. Sige, ikaw pray sa ato ang meeting. Ang Diyos magapanalangin, magadasig sa ato ang naisgutan nga dili kayo makasulod ang kaaway. Sige, mag-ampot ta. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo amahan sa among nasabutan karon alang sa kanang Christmas party amahan. Lord, ikaw Diyos magapanalangin amahan sa among mga gipang plates Ginoo. Ikaw o Diyos magatagbo sa among mga panginahanglanon amahan kay ikaw man ang Diyos tuburan sa tanan Ginoo. Ikaw ang Diyos tag-iya sa tanan amahan. Ikaw o Diyos magapanalangin usab sa matag family Ginoo. Lord, ikaw Diyos maga-sustain kanila sa among pagkuhaan o panginabuhi amahan. Ikaw Lord Jesus magahatag amahan og mga pinasahi Ginoo nga daghan og unsa magikuhaan mga negosyo man amahan og farmer man Ginoo. Ikaw Diyos magpanalangin amahan og ikaw Diyos magatagbo sa tanan amahan. Og Lord, ikaw Diyos magapanalangin kanamo Lord og dalagon kamahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy Sunday ang Diyos magpanalangin. Lamano sa kalipay, diha sa akin. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos mo sa ligtan niya. Ano? God bless. Go! Ay, wala din. God bless. Ang Diyos magpanalangin.